karadyo, ani sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, makainlove, o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot ng mga drama. Thank you very much everyone. Daghong sasapa. Analisa, ano lang ta sa sala, please? Dili, ma'am. Manggawas na din sa bahay. Dili. Analisa na unsa man ka. O niyan ako musulti ni mo. Manggawas o na ta. Karon, diyan na magkita sa gawas. Sultihin ako kung unsa imong nakita. Ma'am. Sulti unsa imong nakita. Ma'am, ayaw nagkipagsud sa imong kwarto. Unsa? May mga demonyo nga nagpuyo dito, ma'am. Unsa? Nakita ko sila. Ito mga ilang mga bata. O niya, nagtutok sila ni mo. Og, ang kinasal sa retrato. Nakita ko sila nga nagbarog. Og ginana yung bituon ni mo. Analisa, kalma lang. Ma'am, ikaw ang target sa mga daotang espiritu nga nasa suda ng baya. Ikaw, Ma'am Sabrina. Busa palayo na lang diha, ma'am. Ayaw na pagsud sa imong kwarto. Analisa, way mahitabo nako. Nisali ko sa Ginoo nga way mahitabo nako. Ma'am Sabrina. Ikaw lang ang nakakita nila. Mao nga nabuhi sila. Pero dili sila makapangilapot ako, Analisa. Pero nakapanghilabot sila ni Adela, ma'am. Ilang nakuha sa Adela. Kauban nila sa Adela, ma'am. Unsa? Nakita ni mo si Adela sa akong kwarto? Oo, ma'am. Nakita ko siya. Nagbarog siya sa bintana. Kunya naglantaw sa layo. Nagilak. Analisa, relax. Ginawa, sabi. Ginawa. Unya piyong ang imong mga mata. Relax. Sundang akong gisulti. Sige na. Unsa man na, ma'am? Isalig ko sa Ginoo ang tanan. Sunda ko. Isalig ko sa Ginoo ang tanan. Wa ko'y angay kahadlukan kay na ako'y Ginoo nga manalipod nako. Wa ko'y angay kahadlukan. Kaya ako'y Ginoo nga manalipod nako. Sa ngalan ni Jesus. Amen. Sa ngalan ni Jesus. Amen. Okay ka na? Oo, ma'am. Salamat. Kinsa nagtudlo ni mo ng pag-ampo na? Ang akong lola Sani. May pauli si Manoy Carding? Ano niya mo sa gawas? Manoy, dili may mahimong musod. Kay doon ako'y makita. Naka-relax ka na, Analisa. Wa ka na'y makita. Carding, ano ni pa uli man ka? Ang pabantayan ka na ko ni si Rodel. Nakamat mo na siya buot? Oo. Okay naman siya sang tanaw. Magpaalim na lang to sa uban niyang sa manugbunog. Carding, gusto kong makigsulti ni Rodel. Ayaw lang una, ma'am. Kay tuwa pa si Ma'am Mercy. Mura manog. Nagkontrabida na lang tiguanga karon. Oh. Wa na ba siya malimot? Ha? Anak? Oh, anak Rodel, ang saman mukaon ka? Ma, Nga nung wa man din si Carding sa akong pagmata. akong gipapauli, ma. Unsa? Nga nung imo man siyang gipapauli. Nagkinahanglan ka niya din sa ospital. Ay dili ko kadaog nimo kung mag-CR ka. Panawag lang og nurse nga makatabang nimo. Nga no laging gipapauli man nimo si Carding. Aron bantayan si Sabrina, ma. Rodel, Di ko gusto nga sama kang Adila. Mawa na ko si Sabrina, ma. Mahal ko si Sabrina, ma.
Kung gusto kang mabuhi si Sabrina, kinahanglang buwagan ni mo si Rodel. Buwagi si Sabrina kung gusto kang haway daotang mahitabo niya. Ma, Nahibaw kong nakasabot ka sa akong gisulti. Kung mahal mo si Sabrina, buhi siya. Papauli siya sa ila. Ipalayo siya sa atong kinabuhi. Ma'am, andam na imong painit. Niyata sa low na katok? Gidadaan ka na mo ghabol, ma'am. Oh, salamat. Ayon sa carding. May gikuha lang sabay. Ay, Ma'am Sabrina. Ay, kinahanglan nga. Magkapanghipos ka na. Unsay manghipos? Ay, nagkuha ng taxi nga kasakyan ni Muscarding. Ay, kinahanglan nga mo pauli ka syudad. Ha? Papauli-una ko ninyo sa syudad? Ma'am Sabrina, mas lawas ka sa syudad, ma'am. Layo din sabay. Dili. Ma'am Sabrina. Ma'am Dili Sabrina. ko mubiya din kung dili ko makasulti si Rodel. Pero tuwa pa siya sa ospital, ma'am. Nagpaalim pa siya sa iyong bunog. Analisa, hangtod ba ikaw? Gusto na kita mubiya ko din Sama kang adala. Nasuod na sa tika, ma'am. Pero mas makaayo ni mo nga mobiya din Mao ka na ang wa na ko mabuhat kang adala. Ang pagtukmod niya palayo din Og ako nang buhaton ni mo kay suod na ta. Analisa. Ay, kuha na ako ang imong mga butang gikat sa kwarto ni mo, ma'am. Ay, naana ang imong malita sa sala. Ako na ning ipagawas ko na. Muabot na si Carding. Inyo na gid kong palayason. Ma'am Sabrina, makaayo kini alang ni mo, ma'am. Paabutan na lang si Sir Rodel sa syudad. Bitaw, ay paabutan na lang si Sir Rodel, ma'am, nga muapas ni mo sa syudad. Ako rin gihapnig og maayong imong mga sapot og laptop sa imong maleta, ma'am. Salamat, Analisa. Ma'am, Sabrina? Ma'am, nagsunod na ako ang taxi, ma'am. Mauna ni ang muhatod ni mo sa syudad. Analisa. Ma'am, pag-amping sa biyahe. Pag-amping sana. Og ipasira ang imong ikatulong mata. Oo, ma'am. Sige. Salamat na lang ninyo. Ato na ko. Ay! Sabrina! Nauli ka? Oo. Kinahanglang mo relax, anak ko. Okay. Ay, maayo noon nga nauli kay nga nabalik ka, day. Hala, uy, pabanga na ba unta ni Manang ang imong kwarto, akong kipugnan. Salamat, Day. Sige, paway na. Paway una. Mag-andam ko alang sa atong paniudto, ano ba kasulti kag maayo. Ha? Kikuntahan ka sa inahan ni Rodel? Oh, ug wa ko magtuong ako trahan ko niya. Bisan kun may sakit siyang dementia, pero gusto gid ko niyang palayason. Uy, kung mauna, posible nga siya ang responsable sa pagkadisgrasya ni Rodel. Ha? Sus, no, yan na lang yung sakripisyo ang kinabuhi sa iyang anak aron dili mamakasal. Uy, kaway po angit kapag ka mama. Ambot. Pero, tingali. ma, gusto na kong mugawas. Wa ka pa maayo sa hingpit, Rodel. Mupingit ka pa manggani sa kasakit. Unya mo gawas ka na. Pero, Rodel, nganong nadisgrasya man ka? ambot. Unsay ambot? Kuan, kanang
Dili mahitabong madisgrasya ka kung wa kay nasugatang problema. May kalit nga milabang. Unsa? Unsa may milabang? Tao. Unsa? Ug nakaila ka ba sa maong tao? Wa ko makaklaro sa iyang naong. Unsa? Gilikayan ko siya. Maong nabangga ko. Oh, dawatan na lang nga wa mo si Rodel. Dili, Alice. Sabrina, ipamugos ko di mo ang imong kagalingan, girl. Nga, wa naman ka ba gusto eh? Kinahanglan magkasulti mi si Rodel. Doon nag yung mga rason kung anong nahitabo ni sa among kaminyuon ug sa una unta niyang kaminyuon. Ha? Ay, ay, ay. Pahuay una, oy. Pahuay una. Ipahuay una ng utok ni mo. Sige. Maghabuon ako sa akong maleta. Oh. Nahapanig man daig maayo ni Annalisa ang akong mga besti. Ang karaang picture man ni sa kinasal nga hanap na kaayo. Paano gipadaman ni Annalisa na ako? Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilig? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!